Ayan, Ha? nakoy pangutana ba? Pangutana? Ha? Unsa naman sad? Ha? Mangutana na sad ka. Ha? Maana na sad ka nga. Gay kog pangan sa babae bi. Ha? Unya, muhatag ko nimo pangan sa babae. Ha? Unya, masuko na sad ka. Ha? Kay dili ikaw ang pangan. Ha? Unya, moana na pud ka nga kisam nang bayhana. Ha? Imo nang kabit? Ha? Nadyo kilaing babae ba? Ha? Tugay na lang god. Ha? Ingnon na sa kunin mo ana. Ha? Nga bisag wala ko'y sala. Ha? Bisag wala ko'y babae. Ha? Buang mo ko? Ha? Grabe sa nimo ay. Ha? Mangita mo sa kagrason nga maglalista. Ha? Usa pa naskuda na imong utok. Ha? Ha? Unsa nakaon ninyo nga babae? Ha? Mangita mo gyud grason para mag-away. Ha? So samangil lang kag mga kag babae, babae? Ha? Unya, ako na si musugamat. Ha? Ayaw na pumutana. Ayaw na. Ha?